Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Atong takna sa 8:54 na, mga higala sa manuban karon sa atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Ato tagay pagtagad mga kaigalaan sa Pikas Kabahin sab kay dunay sunog nga nitabo sa may sitio Kapakulan, Barangay Tisa ning atong dakbayan mga higala tumilabayng adlaw. Pero bisan pa man ni anak mga higala do napod mga kaigsunay doon na gyapon tayo makita mga silver lining gyapon mga kaigsunan. Ato tagay pagtagad mga higala ang atong report karon kay niata mga higalay love story mga higala ha. Nindot ni mga sugitig paminaw ang pagminahalay nga lig-on gyud og tiunay. Ato niya maka katawa ta mga higala gyapon no, tamis ba nga mga sugidlanon mga kaigsunan. Atong paminawon ang report ni DJ Boy K mga higala. DJ Boy K sa atong IFM, atong kauban ro nga buntagan. DYHP RMN Report. Yes, DJ Boy K. Ayong buntag, Attorney Rufil, at ang mga kasamang mga idol nga nakatune in karon sa 93.9 IFM Cebu ug sa DYHP 612. We're honored to be part of the celebration. Kay nindot kay mensahe ni Attorney Rufil sa imong ginaingon pa na sunugan sila ni atong Hunyo 6 adlaw nga Lunes unya unexpected kayo nga panghitabo no sa kinabuhi sa managhinig og maay Attorney Rufil no mo ni si Doris Ann og ang iyahang pamanhunon nga si Frederick. So in a few hours from now Attorney Rufil ang ilang civil wedding ipahigayon diri sa may Kimonda unya naalagid ta diri karon sa usa ka hotel ning ato ang dakbayan kung diin gipadayon gid nila attorney no ang ilahang ang plano nga magpakasal human sa napo ka tuig naa sila'y duha ka mga anak nga siyam ang panuigon og 2 anyos attorney unya nagsabak karon si bride to be nga perting gopaha daghanag mga nag-make up diri na pita Attorney Rufil. Unya kung ato ang una-una attorney gihilakan gid ni no sa managtiayon kay ang ilahang mga gamit para sa kasal nga sunog atul sa sunog sa may sitio Attorney Rufil no gikatakda na gid nila ang kasal na DJ Boy kay gikatakda na gid ang kasal pero naunsa bang hitabo ang naka na gyud gitakda na nga taas gid nga higayon nga ilang giplano nga karon gyud June 8. So karon attorney ato ang kauban ang bride ug ang groom unya honored kay ta nga masaksihan ang ilahang kasal karong taud-taud ug papasalamat pud ta sa Kiara's Catering nga mo'y mi-shoulder sa ilahang wedding reception hindi kahuman sa maong civil wedding Attorney Rufil. Unya libre tanan, unya announcement na po sa tanang mga nagsunod sa DYHP IFM nga ang ato ang sibianan gasaan pod nga puhon. Kita na po mo pahigayon og libreng kasal og tungod sa storya pod ni Doris Ann og ni Frederick. So karon attorney atong hinabion ang pamanhonon no kay murag nagpangulba man ni nagpangladtok man ni sa iyahang nagpangladtok sa iyahang sa tawag ng attorney ka padlabok sa laway. Atong paminawon unsa may mensahe ni Sir Frederick Bornea to sir no ang nahitabo ari ta diri sa mura magatuom ning lugar royak atong hinabiyon attorney nga unsay ilang gibati pagkahibaw nila nga ang ilahang wedding ring nasunog og apil wa gid nila na locate no sa maong area. Sir Frederick unsa may gibati nimo nga karon mahinayon na gid ang inyong kasal duha Sir Frederick? Ibati ko kanang kalipay sir kay kanang wala ko mag-expect kaning tanan sir ba nga mo ni may tabo nga nagan kayo kanang ni comment o kanang sponsor ha. Amo na biya yung una nga kanang i-postpone na. Idayon jud mo pero simple kami na lang jud ba kay
ang amo yung plano, importante nga makasal yun may nga kanang walay mga daghang kwan, sir ba? Kay wala na may laing choice, sir, kay ug daw naman tanan wala na may kuan ang amo na lang salig lang mo sa Ginoo tanan nga dayon yun ang kasal. Attorney Rufil, kung nakahigayon pa kuno, i-appeal na ba unta ka silang principal sponsors, attorney? Pero karon attorney, ang iyaha pong wife nga gipagapahan, gwapa na, gipagapahan pag yung maayo sa team din ni attorney. Ganahan sa lupa, salamat kay magid ni na. So wag yun magkapugong DJ Boyke, wag yun magkapugong ang sunog, kapadayon yun ang kasal. Mogid attorney, no, nakuyawan gyang uban base kuno maparihan ni Jason og ni Moira. Ayan ang asawa og nigpaso nila og muhilak bayahang pamanhonon. Anatan ni soon to be Mrs. Cornea. Nato pangutanon si Doris unsa may imong gibati nga karon in a few minutes, in a few hours, manag-uyab pa mo nya karon mahimo na nimong bana, so umansa na po katuig, di ba? Nya nagsabak pagit attorney 8 months unsa may gibati nimo nga nahitabo to nya karon na dayon gid ni. Salamat kay Mr. Ginoo na sa tanan, Sir Phil Banyo. Gusto namo nga ma-trending jud ang kaayo sa Ginoo kay dili man nitamo tanan. Sa nahitabo nga sunog, Sir Phil, kay na siya nagpamatuod nga everything pwede na itong mawala, pero amo yung gipadayon ang kasal para sa itong kaluwasan kay o machi permanente sa kalibutan. Unaon na to ang ato yung kaluwasan kay anytime pwede dagan may tabo, dagan may itabo nga bati sa itong kinabuhi. Pero ang atong naon nga Ginoo may gugmaon jud kayo namo, and wa na mo gi-expect tanan, sir. Ngani ka ngani gabi amazing ka yung Ginoo jud, sobra ka amazing ang Ginoo sa karon nga dapat na to i-trending kay nga ang Ginoo jud na pamuhat sa mong kinabuhi nga ang tinuod ng gugma nagdepende sa Ginoo ka dili ta magpa-apekto sa unsay may mga panagbuwag sa uban. Dapat ato jud unahon kung ang Ginoo gani ang magbarag sa tuwa, wala sila ibing makalabaw. Correct ka dyan. Salamat kayo. Salamat. Naba kay mensahe aning duha attorney kay kuaon lagi unta kuno kanila. Ang ato na ni DJ Boyke. So, amazing gud kayo. Unya ka na bang kami mismo mura og na-touch gud mi nga bisan pa man no sa bisan pa man DJ Boyke sa kuan ba? Sitwasyon nga nasunugan sila pero wa makapugong nga sunog DJ Boyke. So congratulations ninyo. Wagi nakapugong nagtrending pag ining hulagway attorney sa Sing Sing nga ilang nakuha gikan sa fire area, sa fire scene. Kuman sa sunog attorney apan nagtuo sila nga mao na to ang wedding ring, di pa gid mao sa Sing Sing. So, ang Sing Sing kay mo makita nagsimbolo man gid ni, especially sa managtiayon nga nagpaminaw, pero ang ilang mensahe attorney compelling kaayo unya sa giingon pa ni Mrs. Cornea. So no, yung minutes gikan karon attorney nga murag ang kaning iyang gisabak nga ikatulo nilang anak murag madungagan pag ikaupat ni anak puhot. Nang regards ni DJ Boyke si Kay Susminya, kaya ko ng amigo day. Iyan ang amigo na si Frederick. Uy, kay Susmenia, amo ang technician sa DYHP. Ay. Sponsor ko no. Kay, ingon. Sponsor ko no pag-listen, Kay. Trending. Kay, nag-iskot ba to si Marjorie? Katong, mudayon ba yun? Mudayon. So, Attorney Rufil, ang sikat po nga insidente nga ni Marjorie o ni katong lechon package, Attorney ba? Oo. Nga, si Maria, si Marjorie attorney pagkabasa sa post ni atong ni Aging Adlaw, i-pledge pod og usa ka litson para sa kasal nila karong adlaw. Pastilan. Si Marjorie katong asa ng cordon bleu. 1 2 3 pila kuno mo kabuok. Nindot kayo atong Rufil. Once again attorney, matag karon og unya sa tuang Facebook live, sa mga Facebook pages nato sa DYHP ug IFM o padayon ta og hatag og update. Nindot kayang mensahe sa maong union no ni Frederick og ni Doris Ann unya papasalamaton po ta attorney sa Kiara's Catering, Ma'am Kiara
Sarcos nga gitagaan tag exclusive nga kahigayunan para maoy mo cover sa ilang kasal gikan diri sa ilahang pagpagwapa, pagpanganda adto na sa kimuda o adto na gyud mismo sa catering na human ani Attorney Rosel mato sa mga karon nagpaminaw na tong idol og kasama isa to mga kastunon wala na tay apil katong pay uyab ha ay bayita sa mo naaysan ang mudaog sa libreng kasal hatod sa DYHP IFM og KRS Catering na po sa mga lucky couples sa Attorney Rosel libre tanan sana all daghang salamat Sana all. Attorney Rosel Oh. asangan nilang Radyoman Clint akong kauban din og ni Radyoman or DJ Aiko na pagit siya dodong og ang atuang patrol sa IFM kini ang inyong Radyoman Boyki sa Og si Inday RV Piloso. Apil pa si kasamang Benji Tanghian, og si kasamang Nimuel. Apil ko, no? Hasta si Inday Ken galiniya gikilig sad mahigala ining maong congratulations limang kaday Ken bisag sunog, no? Mura bag nga kuan baga guol kas na bang nasunugan sila pero ban sa ato mga paningkamot sad mga kagalaan og nagyod mo namin nga sa amazing gud kaayo Inday Ken. Medyo hadlok yun ko gamay abing ako kako mabasted wa ko nag-expect nga ako iya po di ay nga ako iya po di ay Astilan ka alegre mga sukin tigpaminaw, no? Mura og sige lang balag na pildis dunay re. Niya po yung mga good news mga sukin tigpaminaw. Hasta si John Kevin Pilapil nag-text na to. May buntag ni mo na John. Sa Astagod Attorney sa San Isidro Leyte, daghan ang gikilig. Good morning John Kevin Pilapil. Naday ka diya sa San Isidro ron. Si Father Brian Flandes nga naminaw na to og mga kaparian dito sa panaon na vicariate. Nasa sa Bohol day kay nag team building sa mga classmates mo dito. Naminaw sa naturon, may buntag ni mo da pais. Mura daghan itong kaparian gipangkilig sa daron. Ano na kanindot pais kay bisan ba og nasunugan sila apan wa makapugong ang sunog sa ilang pagminahalay. Hasta ngilngiga sana all. Ora og nagchat na to si kasamang Benji Tanghian as kangilngiga. At least love ko niya lambing kay siya ilungga di ko mabuhat nga ilisan siya sa pag-iwan ko nga I love you kung baka ayo medyo hadlok yun ko gamay. Si Father Darwin Gitgano nga atong amigo nga kanunay sa naminaw nato. Asa naman assign Father Darwin ron? Katapos ang assignment Father Darwin dito mo to sa Luon Bohol nag-adto ko kay imbitar ko niya adtog Bible exposition sa merkado. Naminaw sa nato gikilig sad hasta si Father Gonzalo Candado as kangilngiga diri sa may Danao. Si Father Darwin to naron sa Valencia Bohol. Good morning Brad.
O si Father Gonzalo Candado, nang imbita lang ba to si Father Gonzalo maadto tas fiesta day. Galing natunong lang ating trabaho. Fiesta sa Ibo Danau, ha? O niya iyang bisitas Bishop Jose Palma dito. Kini si Father Gonzalo. Kanuna ning bisitahon ni Bishop Palma dito. Nindot sa kunay mong parokya na Father Gonzalo. Bukid kay day ba? Og napari pa kog dayon. Ganahan ka ng parokyang Bukid. Okay ra kay ko ana. Mura bag mingaw bitaw, mura naduol mo kas Ginoo hinuon nga na. Pero si Father Darwin taday sa Valencia Bohol ron. Ang atong kaparian sa Panaon Island, Panaon Baikarit, naas na ron sa Panglao Bohol. Nagmotor sila day, nagmotor sila. Katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Ito ang DYHP